Nay usa ka followers nako nakig-message sa ako, Kuya Vlogs, unsaon ba pag sulbad sa akong problema? So akong gipangutan na unsa man di imong problema? Mangyang problema about sa relasyon. Hinuon sa tinuod lang, maora dyan ni ako ang ika-advise nimo kay dili man sad ko perfecto kay niagi man po kong ingana about sa imuha nga relasyon. Hinuon nga ng relasyon sa tinuod lang, pilmiro ra dyan lami ana. Pero kung magkadugay, wala na'y lami. Mao ni paminawan ni akong istorya para nimo. Once na gani kamong duhang nga dugay na muguban tapos anha nagsud malubad ang mga batasan. Tapos kanang daghan na kay siyang mga reason ba nga part sa imong point nga biklon jud ka sa iya ba. Hinon taas man jud kag pasensya. Pero ang imong pares dakong pride kamong duha nga once na gani nga ingana mapuno na ka sa iya tapos bisag mo sa ni mag-adjust mo nang once na ganin nga dili mo magkasinabtanay buwag jud mo ana. Usa po na special po na sa magtiayon no kana magkasinabtanay mong duha mao jud na kay once na gani kamong duha ang usa taas og pride tapos ikaw taas mo kag pride. So ang ending na magbuwag rin mo. Pero hinon dapat nisulod mo anang butang nga kanang relasyon dapat andam mo masikitan. Andam nimo dawaton ang tanan. Ug andam pud nimo sulbaron ang imuhang problema sama ng relasyon. Hinon kung dili na siya sa imuha hatagi siya freedom kagawasan sa iyang ginabuhi ba nga dili na ang sulod sa imo ang sulod sa iyang kasing-kasing dili na ikaw mao na ni once na gani ang bay nga dili na jud sa imuha ayaw na gukod-gukora kay nga naman once na gay gukod-gukoro nimo na posibilidad nga magbalik man mo pero maora gihapong pintaha kay nga naman abusaran kaniya pero dili tanan mo na ginaingon nga once lang nga magibalik kasi iya dan maora gihapon ang result walay lami maong hatagi na lang siya freedom o kagawasan siyang kinabuhi maora to so amping lang jud kanunay o kini akong advice nga nasulod ni sa imong hunahuna kung dili na gani ka kasabot sa kuan pwede ra man na istoryahan ninyo kung dili na jud pwede nga mga dalag istorya ninyo pwede na gud ka mo give up kay daghan pang budget o daghan pang laki diri sa kalibutan nga mas bitter pa sa iyaha